RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Attorney Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, nataw kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Mike. 38 anyos. Single. Tagua lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa motor nga ako nga giabangan nga na-impound ug ako na hinuon maoy na problema ini. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dong, papasunod kang papas bukid. Ha? Nga naman ko no? Emergency ko no. Oh, dili ko makadali-dalig adto eh. Kay wa ko'y motor. Panghapang na lang kod. Na may bagong abanganan sa lungsod. Mangayo lang ko sa mong ID, sir. Ah, dira sir. Kining pwede ra ning yumid sir? Ah, pwede ra, sir. Valid ra man sad na. Ug palayon lang kog pirma sa contract, sir, ha? Ah, sige sir. Asa ba ni? Kini. Ah, kana, di na dipita, sir. Ah, kini dapita sir, kini. Ah. Pirmahin lang palihog. Ah, mala sir. Ah. Ah, okay, sir. Thank you, sir, ha. Sige, pwede na nimong kuhaon ng unit. Pagdali ha, kay ganira tong nasigig pangitos papa nimo. O lagi, ingna lang nga, padung na ko. Ah, ah, Agi, ay, buang ay. Ah, di magtanaw ay. Ka! Break ang kalit. Mi break ko kay mihunong magkalit ang nasa kong atubangan. Ikaw unta nga nasa luyo mo ay nagbantay unta nga dili ka makabundol. Bida eh. Dito mo sa kung kita-kita ra na. Kay pulis ay. Dito po sayon eh. Hain mo lisensya. Yara ma'am. Ang imong rehistro sa motor. Hain man. Kadit ma'am. Ah, diara ma'am. Uy. Expired naman ang imong rehistro. Unsa, ma'am? Sir, ikaw may nasloyo. Ikaw may makabayad din eh. Tagil ko sa imong number be kay i-transfer ako kwarta. Ah, sige. Og ikaw, Sir Mike, kinahanglan nga among i-impound ang imong motor. O, unsa? Ha? Na-impound ang motor? Oo, kay o man day rehistro ning motor nga imong gipadana ko. Ah, sige, sige. Lukatan na ng motor. Unsa? Ako'y mulukat ini. Sayop sa ginakudhaan nga wala ko ma-check daan ang rehistro sa motor nga ako nga giabangan kung expired ba ni o dili pa. Og sa dihang na-impound na, wa ko'y plano nga mao'y mubayad o mulukat sa motor nga akong giabangan. Mao nga nagmanggahi gid ko. Og unya, Nya, unsaon man na nimo ron? Nga sige man nagpanawag ang tag-iyas motor nga dili gid ko na siya mulukat sa na-impound nga motor. bahala siya eh. Yabitan ni sa ngano nga na-impound. Magpaabang siyag motor, nya expired ang rehistro. Unya, ang bayad sa nakabundol nimo. Nakabayad na nimo. O, o di ay tuod, no? I-check na ko sa phone kung nasend na ba niya. Tanawag pila gipada. Oh, 500 pesos? Unsa? 500? Hala. Unya mara na ihatag nimo ni Sir Bibot. Ah, wala ko mahimo. Sa man nga mora ba gipada? Bisag bisag pakiton pa nako siya sa cellphone kung pilay gisend. No. Sigurado gid ko nga masuko gid og samot si Sir Bibot ana. Kinsa may di masuko ana ha? Kagamay ra ng kintos. Yawa jud kay pera magasto na ko ana sa pagpaayo sa likod sa motor nga nadumbalan. Sir, na may number niya sir. Ako lang na ihatag nimo para magkontak kay mo. Ha, dili, dili. Ikaw ay pakigsabot adto diya. Kay ikaw may nagdala sa motor pagkatabo adto. Kay kung dili mabalik na ako ang motor, ug dili ko bayaran og sakto, dili gyud nako iuli ang ID nimo. Unsa? Bisa ko sa una ko, di ba gid motubag? Usa man ako pagpanangil ini? Oh, kung mao na, pagahiay mo. Pasag dito Sir Bipot oy. Tan-awon tag kinsay dili maproblema nga wa niyang iyang motor. Lukaton gyud to niya kay pangnegosyo baya to. Ah, sige. Paabot lang nato kung kanusan niya kuhaon. Tulo na kabuan ang milabay. Pero wa pagibalita. Nakuha na ba ka niya? Adto ah, basig nakuha na niya. Aron sad makuha na nimong imong ID? Wag gyapon ako kuha ah. Unsa, sir? Bahala ka. Basta kay dili ko mo gasto para sa pagkuha adto. Ngano? Wa ka ba makabasa sa kontrata? Nagibutang man na didto nga kung unsay may tabo sa motor, imo nang tulubagon. Unsa? Uy, wa sa din nimo basahan kontrata? Pidiretso na lang akong pirma eh, labi na kay nagdali ko adto. Pero kanang bahin sa ID. Di na pwedeng dili iuli, uy. Mao gani. Nya unsa unta man nga dili man gid ni ihatag kung dili na ko makuha ang motor. Wala bagi ko'y kwarta diri. Uy, ay nagdugay-dugaya ba eh. Kay, kasuway na ba ko anak sa una? Dugay na kayo na ako nakuha, uy. Nagkadako ang akong bayranan. Unsa? Ang simple ra kaayo nga pagpangabang og motor nauli sa usa ka problema. Ug dili ni pwede nga baliwaon labi na nga milabay na sad og pila ka buwan kining isyuha. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ako mo inaatlan nga nag-abang sa motor sa dihang nadumbulan ko. Ug nahibaw-an nga walay rehistro ang motor. Hinungdan nga na-impound ni. Ako ba din ang obligasyon nga mo'y mulukat sa motor? Ikaduhang pangutana. Ang nakadumbol nako, igo ra nga mihatag og 500 pesos. Og karon nga kung tako nako, dili naman mo abang. Naabay paagi para nga magkaatubang mi pag-usab. Kay dili gyud igo ang iyang gihatag. Dili mo sugot ang tag-iya sa motor nga 500 ray ibayad. Ug wa sige ko'y kwarta nga ikatapal. Ikatulong pangutana. Tuwa sa tag-iya sa motor ang akong humid. May usa ka requirement sa dihang miabang ko sa motor. Og tungod kay na-impound ang motor, iyang giingon nga dili ko nun niya ihatag balik ang akong ID. Pwede di na? Ikaupat og katapusan. Tulo na kabuwan sukad nga nahitabo to. Ug hangtod karon, wa pa gihapon makuha ang motor. Matod pa sa kong amigo nga magkadugay kuno, magkadako sad kuno ang bayranan sa paglukat sa motor. Tinuod ba na? Og pila masab ang tubo ni ana? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mike. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today, akong tingog ang inyong madungog. Ako'y muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Mga medical nga mga pangutana, di ta maguol kay naagyod si Dr. Rene Obra para sa ato ang mga medical nga mga questions, no? Mao na, ayaw na mo pagdugay, ayaw na mo pagduha-duha, di maikog, di maulaw. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Thank you kaayo sa tanan natong mga likers ug followers, no? Sa ato ang Facebook account, sa mga naminaw nato sa YouTube, labi na sa katunaas gawas sa nasod, pero padayon nga naminaw nato, daghan kaayong salamat nga wa gyoy pakyas, way sipyat, solid gyud kaayong tigpaminaw nato sa ato ang programa, kini ang Akong Suliran. Please like and follow kini ang Akong Suliran official writers page. Sa mga wa pa nag-like sa DYHPRMN Cebu, more than 1 million followers ta. Naa din ha, mapaminaw nato ang mga nagkalain-lain natong programa. Matag adlaw, gapadayon gyud, no, ang ilahang ang ato ang mga programa nga atong gipaningkamutan nga maabot sa katawhan sa mga lain-lain nga dapit, including kaning ato ang programa, dili ra gyud sa radyo. Lahi na gyud ang technology, guys, no? So, please like and follow. And of course, no, please like and follow Elaine Tantengco Bathan. Og na ako'y bag-ong page, guys, kay ako nang ilahi ni kaning mga legal nga mga points akong gisugdan sa Facebook page nato nga The Law and Me by Attorney Elaine Bathan. Please kog like ug follow also, guys, kay magsugod ko hinay-hinay post og mga legal nga mga explanations ug legal nga mga discussions didto, no? And hala, busy kayong syudad sa Sugbo tungod sa ato ang pagselebrar sa kapistahan, umaabot nga kapistahan sa ato ang balaang bata nga si Senyor Santo Niño. Viva Pit Senyor natong tanan din ha. Ug salamat, no, nga grabe kadaghan, no, ang katong sa Walk with Mary, no, Walk for Jesus nato nga mga gi, pagsugod pa lang, grabe pinakadaghan kuno to, guys, no? So pamatuod yun ni sa kalig-on sa ato ang pagtuo ug pagampo, no? Wa gyoy kumo sa ato ang mga giagian, no? Kanang lain-lain gyud, all walks of life will say nga despite sa mga dilubyog, sa mga trahedya nga atong giagian, naa gyud tay hugot nga pag-ampo ug kibaw ta nga naatay dalangpan ang Senyor Santo Niño. So viva Pit Senyor naton din ha, padayon lang ta, pasensya gamay sa traffic tungod sa kadaghan gyud, no, nga mga deboto. No, langtod pag yun ni hantod sunod semana ang ato ang traffic diri sa syudad Sugbo, pero sagdi lang kay it's worth the sacrifice. Letter sender na to karong adlaw, tawgon na to sa pangalan nga si Mike. Gipadani niya sa kini ang Akong Suliran official writers page. Punto legal ni namong gud siya motor nga giabangan, unya atong nasinati sa drama nga agoy nadakpan na impound, no? Nangabang man ni siya, no? Mo ni iyahang mga pangutana. Siya manggugunoy unang pangutana, siya maoy naatlan nga nag-abang sa motor sa dihang nadakpan siya na timingan nig checkpoint og nahibaw-an nga wa di ay rehistro ang motor. Hinungdan nga of course na impound ni. Ako ba di ay nang obligasyon nga maoy mulukat sa motor? Una sa tanan, ang tag-iya maoy na ay obligasyon, no, ang tag-iya sa sakyanan maoy na ay obligasyon para mo parehistro sa motor. Ug iya man ganinang ginegosyo og pagpaabang, samot nga iyahag yun ng kanang kargo nga iyang siguraduhon kay nagbayad man mog sakto nga dili magkaproblema ang inyong pag-abang ug paggamit sa motor. It goes without saying nga kung kinsay tag-iya nga nakarehistro didha sa Certificate of Registration or CR, maoy obligado nga moparehistro matag tuig sa sakyanan ug magkuha pod og insurance maski ka ng third party liability. Dili ikaw nga nangabang kay igo raman ikay nangabang, kalibutan ba day nimo wa ni rehistro nga ang ano nagpaabang mampud siya og sakyanan nga way rehistro, di ba? Or nagpahibaw ta siya daan nimo nga wa ra ba nay rehistro, moabang kag padayon, o kay kabaw ka daan ana aw kana lahi, that's another story nga nilikay unta kag kanang checkpoint, no, unsa ba. Pero ang tag-iya gyud, guys, ha. Sir Mike, maoy na ay obligasyon para moparehistro sa iyang sakyanan. Ikaduhang pangutana, ang nakadumbol nako, igo dili ni checkpoint, oy, nabundol, nadumbolan day ni. Igo rang ning hatag og 500 pesos ug karon nga kontako nako, dili na motubag. Naabay paagi para makaatubang mig usab? Kay dili gyud igo ang iyahang gihatag, dili mo sugot ang tag-iya sa motor nga 500 ray bayad ug wa sad kuy kwarta nga ikatapal. Okay, kani manggong mabanggaan ta ba, usually ang dapat yun, no, magtawag yung tag pulis kay para ma-check kung kinsay party at fault, kinsay na sad-an. Kay kung kinsa to'y sad-an, maugyod untay mo bayad sa damage, pagpaayos sa motor, ug kung nasamdan barong ka, napiang ka, na-sprain ka, ikaw gyud, siya gyud na ay liability ana. Mo ni gamit nganong atong ipapulis, no, or atong ipa CCTO, ato ipasitom kay para ma-check kung kinsay sad-an, kay kung kinsay sad-an mo may manubag. Now, naaman to'y pulis didto sa atong napaminaw nga drama. Wa mo gud nato nabasa ang kaning suwat, no? Unya, naaman to'y pulis. So, ang akong pangutana, unsa may nakabutang sa police report? Kay kung naatoy pulis, kay niya naman to, no? Nga, mo'y naka, maka, naka, ang police report, mo gito'y ato ang basihan kung kinsa gyud sad-an. Wa man gud ta kakita, wa pod nisulti sa drama kung kinsay nakiingon sa pulis, no, sa ilang base, ilang investigation, kung kinsay sad-an. Kay kung ikaw, kay labaw na ikay nas likod, dili pod. Usual, pero di mo sa na mo follow all the time, pero kasagaran gyud ana na gud ta tay dapat keep distance, no? Pero dapat ang police report may mo pamatuod para makibaw tag unsay basihan sa pagbayad. Ikatulong pangutana, tuwa sa tag-iya sa motor ang akong UMID mao'y usa sa requirement sa dihang niabang ko sa motor. Ug tungod kay na-impound man ang motor, iyang giingon nga dili kuno niya ihatag pagbalik ang ID. Pwede ba good day na? Dili dapat kay wa man kay sala, no, nya iya man ang sala nganong na-impound, kay di man na ma-impound kung nakabangga lang ka. Dili na ma-impound ang motor, Mike, no? Na-impound siya tungod sa iyahang sala nga wa niya giparehistro ang iyang sakyanan nga siya may tag-iya. So dili unta niya kanang UMID ID ba? Ay, iyahan na lang na, oy. Pagkuha na lang nito affidavit of loss, pagpakuha na lang bagong ID, di man kana niya ihatag. Aw. Kana og dili gani, aw, ipabarangay na siya, pero og dili gani, ngano day magkuha kag bagong UMID ID mo nang mo ayang iyahan na ng ID. Magkuha tag pag, oh, mag-affidavit of loss ta, i-declare na lang nato ng loss, di ba niya ihatag, bala siya. Unsa kay tulubago niya, iya man tong sa, og di niya makuha ang motor nga na-impound dito, aw, bahala siya. Di ka niya pwede pakasad-an, no, tungod kay kabangga ka. Besides, no, honestly speaking, kung pananglitan, ug ikaw gyud sad-an atong pagkadumbol ni ikay gukdon, ikay paninglan ug dili ka makabayad, ang tag-iya pwedeng ma-subsidiarily liable, no? Pwedeng siya gukdon, dili ikaw, no, kung dili ikaw ang makabayad. Of course, una ikaw, no, ikay pangitaon, pero dili man. So mo na. Ikaupat ug katapusang pangutana, 3 na ka buwan sukad nga nahitabo to ug hangtod karon wa gihapon ko, wa pagyapon makuha ang motor. Matod pa sa akong amigo nga magkadugay tinuod, magkadako ang bayranan sa paglukat nimo sa motor, tinuod ba? Ug pila di ay ang tubo ana? Di ko sure kay murag basta na fee a day, 500 or 1,000 a day for impounding fee aside sa penalty nga walay registration, napagyud na fee per day nga wa nimo malukat, no, ang kanang maong motor. Pero dili gyud ikaw ang angay manubag ana, Mike. Like I said, ang katong tag-iya, because dili man ikaw ang sad-an, ha? Okay, kay sa registration, ug ikaw man gani ang sad-an sa pagkadumbol, no, sa motor nga nga ikay nag-drive, pwedeng ikaw, no, ang naay liability ana. Pero wa man ta nakakitag imo ikaw bay sad-an or dili, no? Pero og katong pikas po'y sad-an, makagukod pug ka nga mabayran mo, no, kay siya may sad-an. Kung siya ay sad-an, no, katong bayi nga naka nakaengkwentro nimo sa sakyanan. So, need na to to ang police report para matan-aw na to based on the police investigation report kung kinsa gyud sad-an. Ingon ana gyud pud na kaimportante. Usahay sa honestly ako Pero hisgot nakasulay man gyud pug ko, no, nga nag-drive ko kay wala akong driver, wala snoy boy, or ay, akong gipapauli kay gamay naman lang kog lakaw ato, ako na lang ni drive kay usahay malipay pug ko mag-drive drive pod oy, labaw nag Domingo ana. Unya pitin traffic sa Hernan, naay kani pong mga motor lagi pataka lag lusot left and right, wa na to na nabantayan, no? So of course, kay ako may dako nya motor sila, wala na lang mi motawag, miangkon man pug ko, eh, ningon ko nga mauni. So usahay pwede ra gyud na kung ingon ana, mag-exchange lang mo og numbers, picture ninyo ang driver's license, kuha ka sa address, unya basta tarong kasabot ang imong kasturya. Pero og medyo komplikado gyud, advisable gyud, guys, nga mukuha gyud ta og panawag tag pulis. Makalagot lang gyud ang inana kay kaming way labot, maangin kay traffic. Pero magtawag tag pulis, maabot man pud na sila dayon, unya picturean, himo ag sketch, unya maghusay dayon mo didto sa police station. Kung dili magkahusay, moingon gyud ang pulis na agi na sa police report part kinsa nga party ang at fault, party A ba or party B ang naisala. So, mao na'y basihan pod, no, sa pag-claim nato sa insurance, pagbayad, in kaso wa gyud nagkasinabot, mahimo ng ebidensya nga dokumento kung mo file tag kaso kanang mangingon ana. So, lisod gyud ni, no, apil gyud na ang ilang ingon, di ba, mga suking tigpaminaw, di ka driver ug wa ka kasuway og mga ingon ana. Pero mas may gyud unta, no, nga careful driving lang gyud ta. Road safety, avoid road rage, obey traffic rules, ha, mga suking tigpaminaw. Hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.